Kita ka sa loob ito. Mura. Ay, nada dito. Okay, parking. Dara. Migo na butamig. Tay ka. Nagarat. Ha? Wala mo nila. Hindi naman tayo ka. Pangit mo pagka-parking ba? Pangit mo lang. Slide mo sa ato na yung takilid. Lubot na lang gano'n. Kung ano yung problema kay yung ilahang kuhan kay hose kay kuhan man ay ilahang tubig. Sana tara mangihi kita. Bambu toy, patutuya. Maligo kami. Maligo ko kay. Gusto ko mabasa. Uga na ko. Yan, may swimming pool mo. Gilis na, katong ilis na itong binasa na ito. Ito na ito. Binasa na ito ba? Itong binasa na ito, ganihaw itong suotong, ligo ka. Wala na ko'y shirt eh. Wala ko'y shirt. Ligo kami. Anong ba? Ligo. Konsa na ako concert. Ano na ito sa slip? Naday koy dito. Pero koy. Naday koy dito.
Daan nagtao eh. Ano ba yung gilis sa tabi? Ano yun? Ah, dadapit ligo. Dagan mga tao. Bahala dre. Yan na dulo mo bata lang. Crowded eh. Crowded. Crowded yun, crowded. Mga maka. May table. Ligo na to para sulit itong adlaw. Dato. Ah, lalo, manggoro na. Di ko katong ka din ah. Pero makao. Ayaw dito na. Ano ba? Dato, tanong ko dito. Ito, man ko magilis. Hindi ko nyo banan ha. Hindi ko maligo agad. Ate yun. Ate yun. Ito. Di ko panahag na bata na. Okay, dili na tayo pwede magabihan sa nabungkiran. Bo kayo dire. Tuyukon sa natin dire guys. Nah, dire ta, tugsaw ta dire guys. Tugsaw. Wala sinilas eh. Wala na dia. Iman bugnaw bay. Dili matungkad yung tiil ba? Ning ba? Cut lang nato ni bay. Ambak bay. Ayaw ba? Ah,
Lolo. Ayun. Ini sa tungkad niya. Tungkad eh? Kera? Kera? Dalam. Murah menikon sudah. No. Kalau mo kay bigyan ta ka bay. Di bay. Sige. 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 Ino kaliyo. Dalom padung diri. Dai dan lit do. Apa kay tadi ni kuno. Apa ulang kon. Diri lang salong. Ah. Pundador. Benar. Manapit. Terima kasih teman. Coba mo. Lawa be. Ha? Ito, di ba makasulit ka? Kambit. Kaya, maganda. Sige, kamu lang. Roman. Video to, video.
kita. Nilago. Pagsurag pa ng lugo na.
Oo. Sige. Diri daligo mix. Diri daligo. Tara na! Diri na ta maligo! Diri rami mga ligo guys, oh! Tara! Maligo ta diri! Di minig to sa bambo, kay tugnaw kay tong bambo. Diri rami sa pa! May iro! Ihawon ta ng iro! Ay, liko ni yun. First bite. Yo. First bite, high blood ritso. Kita bisa tumbang ah. Yeah. Kaya man. Mo. Guys, tara guys. Ako kaya guys. Oh, kamay kayo durian. Ya. Ya. Kaya tatay, Kaon may mga uyab. kami daw ya. Lami yun eh. Kaon to guys. Kaon na guys. Mo niya akong sa kanya. Kaon mga gipang bulagan. Parang sino daw. Mga gibulagan. Kaon. Parang kanin. Bawa pero namin. Ang ngaran sini ma'am, nipis-nipis bisa. Pero tamis. Pero tamis bisa. Ay, kaon ni ma'am. Balon lang. I-open lang sa tanan ma'am. Ano sa no? Gusto ba? Ay, pa i-open ka lang. Dugay kaon mo sa iyo. Alam ko din nila. Kanin. Apa nih sulog yan? Open na kami. Na, atras dia. So, nga na ra mag-abrig durian guys. Agay. Nga na ra guys. Abrihan sa tumoy. Give me. Ako, gitimbang na ni. Oh, aram tuloy daw. No, bata po po. Sampol sa Guys, Wow! Dami yung chan ni. Dapo gunod lagi. Dami yung mga chan ni, no? Ini kan chan ni. Dami guys, chan ni ba? Chanini. Chanini. Yum. Ihiktan naman itanan ma'am no? Oh. Pero kuan lang siya kanang unod niya ba medyo kuan lang gamay ba nipis-nipis. Magdala ka? Bako. Mga gibuko ah. Hindi na ako na makaon pa rin ang pinapanyagi. Ay, nito. On that mga unong banat. Nak, ngayon sakit.
Anong daw dali lang? Saksak na boy. Ang sakoy. Baka po kayo. Tasmania Bridge. Kung saan may makaabot ka na? Kanilay. Mga dang suga, Loy. Ha? Mga dang suga. Siguro dito, wala kaya na ba? No, Ano yung kamera? Teka nung kamera di ate. Kamera daw ko din. kamera. GoPro? Itong kamera nga kanon. Oh, Canon.